Layo mo kasi cake. Hello mga kalods, nandun na ako mga surprise. Happy Mother's Day! O mga kalods, kamuntahan Happy Mother's Day sa mga inahan. May lamot amahan kasi hindi rin nila adlaw. Sirado? Sirado daw. Sirado? Wala man na. Bira na, bira. Bira, bira. Ada. Bira na. Sige. Wasa na pa. Sige, bira. Sige. Sige. Kana, gana. Happy Mother's Day. Hinaya lang. Holo. Gahe. Gahe na. Ang susi na sa imong auto. Susi. Ang susi na sa auto. Susi sa auto. Pangita. Happy Mother's Day. Salamat. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day tanan. Karong medyo ko nakita nga na nagpirag manikig. Ana, day na mo hunong ra day na. Hunong ra. Ngaway hunong ra day ni Pakara kang ira sa diyan. Ato ay tao. Mandingin day. Mauna picture sa mang. Picture sa. Unahan ka. Day na mangkod. Dami picture sa. Picture ni Bebe. Enjoy. Birate, birate, birate. Ayaw, wala na. Ayaw, wala na. Bira, bira. Ay mga kalods. Magpabuhat, ganda ko dito. Di ba, makabuhat. Hawa niya mo na. Dali ang picture ba? Kaya kita na sa tireng dito. Oh, sige na, bye-bye. Picture eh. Ate, ibong na. Oh, enjoy kayo mga kalods. Happy Mother's Day sa kumayaan, nga kinakusgan, sa kumapuhan. Ay na lang magpanghaan. Sige na lang mo. Ako daw cake, ice cream daw. Ice cream. Mga kalods. Ang cake daw ni mamang kay ice cream. Ngaon na ta, ngaon. Baka mahilak rin nga di nakakaon. Lagit. Hindi busali, kini nagluto. Baka lini kakaon. Sige na mo. Mga tanan na sila may. Diri ako kay sayon ra. Tara. Ako Sara daw lang. Kabok.